and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nia ang katapusang sumpay sa Doktrina. 1977, natao si Comrade. Tako na siya. Maybe anyos na siya rade. Ay, man siya nang nadagandagan, Suping. Kana ay, kinanay ko po og basketball. Kana? Muna si Comrade? Muna siya rade. Ako sindulon. Rodi, Agnes? maglisod ka pagto. Nga magkakita pa kita, traidor. Agnes? Dali ka na ay gihapong mamuwa ang imong naong. Kani adto, sa diyang wa pa nako may bawi ang tinuod. Nanumpa ko nga pangunayan nako ang pagpatay nimo. Apa nagpasalamat ko kay nahibawaan nako ang tinuod. Oh, kaaway ka sa revolusyon sa gamayng tumong apan naglabi ka dako ang imong paglaban sa revolusyon. Dawata nga akong kamot. Agnes? Timaan, saway katapusan na itong panagkauban og lapaw sa tanan. Panaghigalaay. Wa mo pasabot nga miilan ako sa bagong pamunuan ng bagong presidente sa nasod. Daghan kami nga mikanaog gikan sa bukid. Aron suwayan kung unsa ka matinud-an ang bagong gobyerno. Niyan ako magtrabaho sa DSWD. Ako na mo ay nangunay og bantay sa inyong anak ni Cameri. Mapulang salamat, Agnes. Mapulang salamat. Ubanan ka na mo. Dulo na to si Comrade. Og nagkatubangay ang amahanog anak, nagtinutukay silang duha. Unya may gikuha ang bata sa iyang bulsa ug gitunol ngadto sa iyang amahan ang usa ka hulagway. Gitan-aw ni Rudy ang hulagway di ay ni Rudy kanunay nga dad-on ni Comrade. Comrade? Anak? Ako nga dumanan. Buhi nga dumanan sa akong krusa sa digma nga mawang imong inahan. Tutuki ko, anak. Tutuki ko. Kanang. Ayaw paghilag. Ayaw paghilag. Ayaw paghilag. Ang tinanawan sa Panginoon na sa imong mga mata, anak. O kang imong pagbati, mawang kasing-kasing ng imong amahan. Ang imong mga mata o kasing-kasing magdilaab kanunay. Kay mao ka na ang kapiling sa imong inahan o nining imong amahan. Naibaw ko kay mabasa sa imong panag. Doon na kapay tiwasonon, Rudy. Titia ang pipila na lang kaladok, Rudy. Sayod ko nga makahatag kininimo o katagbawan sa gibati mong kauhaw sa katapusan. Nakakita ka? Adunahan na kay si Lucio. Milarga na sila. Sundo na to, Oliver. Dako kayong building, Rudy. Suot kawas si Lucio. Tuwa na sab siya. Sundon gihapon na to siya, Oliver. Gisunod-sunuran nila ni Rudy ug Oliver si Lucio. Di na basta-basta si Lucio kay naipon na siya sa taas ng susyedad. Busa, nakahukom si Oliver. Wala problema. Intact tanan, smooth ang dagan sa kumbangan digos. General? Si Ronald ang iyang kasulti, Oliver. Rudy, Smoothly. ang tinuod ng tag-iya sa mga negosyo nga atong nakita o nahibawan, mao si Ronald. Kayang-kaya. Dami lang kana si Lucio. Pabor kaayo, Rudy. Of course, General. Sayon na kayong kuhaon ni Gayuna si Lucio. Ako na ba? Kung piyansa kaayo, duula si Lucio. Yes. Bakapan ka.
Rudy. Gusto na ko, tingob, kung unahon ako si Lucio, makabantay si Ronald o managanas pagbalik din sa Pilipinas. Pusa, magpailob o magpaubos ko sa pag-abot kung kanus ang mapauli si Ronald din sa Pilipinas. Day, miss, awang bayad. Milabay ang daghang mga adlaw sa bag-ong pamunuan sa Pilipinas. Mapailubon nga naglaom si Rudy nga mobalik si Ronald. Unya nauman ang termino sa mipuling pangulo sa nasod ug laing bag-ong pangulo sa Pilipinas ang napili gikan sa hanay sa militar. Duha ka tuig nga milabay human sa pagkaog sa bag-ong presidente nga gikan sa militar. Kugihan nga pagkabata, buutan sa kumred. Pero may ako makita nga magbasag libro. Pero may magtaon. Buutan, og ligdo nga pagkaanak. Maklaro na gyud nga nabahin ang duha ninyo kadagway ni Inday Mere. Sige, kay waswasan pa to na ako hinumulan. Ha, dengrade. Hello? Oliver? Oh. Kanusa lang? Sige, naan ako. Buntag pa siyang miabot si Ronald. Hilom kayong miabot. Ganinang hapon ato siya sa Secretary of Defense. Wa mo lahos ni tabako kay naglagot siya sa presidente nga may biya ni Marcos atol sa ilang krisis. Karon na, grabing celebration. Ganina pa sa adlawan ang kinananay ug inimnanay anang mansyon nga iya ni Ronald. Anam-anam nga na mauli ang mga dagkong bisita, Rudy. Maihap na ang nahipiling mga bisita. Ang nagdaghan ang mga rightist ng mga sakop ni Ronald. Hello? Okay. Good. Okay, bye. Pwesta na nga itong mga kauban sa iyo. Okay. Muso na ta. Mga matay mo! Alkansi mo! Ihatag ang inyong mga armas sa among mga kauban ug maglaring mo magpungko diha sa daplin! Ayan, sir! Main! Liyo ka mo! Pungko mo! Wa mo hilabot, ani! Pungko mo! Rudy! Clear! Salamat, Oliver! Kontrolado tanan! Limpyo na ang tanan! Sasud! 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 Sa akong maminaw, hindi ko sa puyan kining mahal o pinalangga ko kayong nasod nga Pilipinas. Tungkol kay nabalik na kahapsay o kalinaw. O labaw sa tanan, nabalik na gyud ang matuod nga demokrasya. O ikaw, Lucio, dako kong utang buot kanimo kay buotan ka kayo nagpasanib nako. Ug usa sa akong premyo nimo nga mularga ka sa Amerika. Bisan kano sa imong gusto nga mularga. Oo, tugay na ko nagandoy na General nga magatunog na gyud ako sa Amerika. Ayay! Hey! Ronald, wagay! General, patay. Inig bututan din gayon nga sa sofa. Happy! Ay, agay! Huwag ka makalihok, Ronald! Lucio, adios! Bisan ako, huwag yun magtuo na may mahitabong kausaban, Ronald. Ispoko ni mong hapit pa mo magdungan o panglupad sa laing nasod. Ang grabe gid kaayo og hangtod karon dili ko makatuo nga makalingkawas pa ko sa tangkal sa kamatayon nga inyong giandam para Dagal ko kwarta, Rudy. Dato kay ko. Usa gusto nimo. Nakihatag ko na nimo, ha? Wa na gani ko'y paglaom nga magkakita pa kita pag-usab, Ronald. Animal, patsol giday ko nimo. Dumi ang mahal kong asawa. Si Mary! Paminaw mo! Dili na maihap ang nabuhat ng mga sa ni Tawana. Usa ni siya sa grabe kayong dagan sa marsyalo!
Lakip ka mong niya sa ilawom sa iyo ta. Giuhaw usab sa hustisya. Kana biktima sa sama ni Ronald. Akong rusas sa digma. Akong kalipay. Akong hinikot ma. Akong minahal. Akong asawa sa revolusyon. Magpabiling kagid sa akong kasing-kasing. Dili ka mapapas. Kay hinulma ka na sa akong kinabuhi. Tatay Rudy. Anak? Ayaw ko pakitang mahila ka. Ayaw paliho. Yes, sir. Sandali po, sir. Sa dili pa na ko itunol kining cellphone. Ingin ako, pasaligi ko. Mubalik ta sa atong serbisyo isip militar. Okay, Oliver. Mubalik ta og serbisyo. Thank you, sir. Major Rodolfo Almendra, sir. Sir, ang presidente sa Pilipinas. Mr. President? Yes, Your Excellency. I'm still willing, Mr. President. Sabay sa ikot ng mundo. Rodi, Randy, Padayaw Suson, Mary, Jennifer Dato Minyusa, Agnes ug Suping, Ciselda Nusus Cabrera, Kerner Ronald Joaquin, Philip Martin Gomez, Yolanda Priscilla Raganas, Lucio Francis Eliaga Espanes, Loloy June Caraca Puhanis Jr., Oliver Ariel Mancao, Pidring Christian Jano, Kathy Marites Albores. Inabagan nining musunod, Clint Garing, One Trucks, Carol Hikain, ug uban pa. Mangigala, kini maong sugilanon, gisuwat sa kanginan ni Fermin Colliantes Gomez, ubaw sa direksyon ni John Gomez, music, kaninyong igalas kanginan, Trifon Pai Barelio Morales, recording editor, Ariel Mancao, atong soundman, Ricky Porsoilo Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!